Snow lagi. Sunod na mi siya bay. Sunod na mo. Okay. Unsa may nabilin? Nah, kaya. Una. Hindi apa yang nampilin. Bang. Ibutog ang balon. Napasok sa kandila. Mingaw-mingaw ang tempo sa pagoro sa hangin. Ngayon. Nagbuto na. Nagbuti. Again ako sigang mayor na Danao. Sa pagoro sa hangin. Sayaw. Isa't sa mo. Ikaw pa. Tawagan. Dengan ngapain napilin to.
Kalupiti mo lagi sa. Kalupiti mo lagi. Buntag. Lingkod sa mo. Dali, manim para kita. Ganay na ay atong paistoryahon ang atong birthday celebrant. Kung sa iyang ibang uban sa kalipay, usap pa. Oh, salamat kalipay. Kay isa imong dibuho karon. Kami sa kalipay. Og atong paistoryahon ang kuhos ni ining tanan. Og usa. May istorya ba sa tanan? Ato pa istoryahon ang kamagwangan. Dito may kamagwangan. Kamagwangan. Dari atong sugaton sa masipang palakpakan. Dari dapat sa imo na bagay. Bago man sa lay sige. May sari-sari na ko. Happy birthday, Mami. Magsapalaran. Nakauli ko, nakarecover dadyon. Yung tambok dadyon. Kasi makakuan pa. Makapagpagkwarta nga, di na magkalisod. Di na para sa una kayo nakapagradit nag-usak ako, anak na ho, namo. Salamat. Happy birthday, ma. Salamat. Sunod. Kinsay sunod nga anak? Ganid. Nag-ati mo natin. Sunod. Yazong. Buntag. Ay, buntag. Happy birthday, ma. Ako kung galipay ron kay nagkahiyo sa napunta, pinasa mga igsuon. Bisag, at si Manang nagkaliso dito, ni kaulit jud sa kana. Salamat po sa Ginoo nga agka mo gigaan pun mo ganang higayon nga magkatapos mintanan sa imong injong mga pag-umangkon. Nga Hilak sa kalipay. Nagandam na din. Atong isunod ang ikatulo. Di na ito yung nandan. Ikatulo. Don't know how we gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, but I'll change magina ako sa sulod dito gyapon ni. These deserts I can look at you. Kalima. Isa ba ikalima? Yung ay wa ba siya? I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. Fix it. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. God will change it, change it. I would like to tell you it's real.
Salamat sa matulin ka na. Tinuod. Salamat kas mga bunal nga atong naagi. Birthday. Sunod. Sunod ay imo. Mati ma. Ima. Ako na pala yun. Ngano pa na. Salamat na lang diha. Nasulti naman nila tanan mo. Salamat. Happy birthday. Love you, ma. Hila ko. Hila ko. Matag pa naman yung nagkabayan. Sunod. Kaya na pa hilaw. Taas ring isa kay sa mga tubo sa wade ha. Nana mong gusto. Taas na imo kay ikaw magtubo sa tanan. Dili. Ga diha. Ikaw, salamat ninyong tanan bisan man daghang ta og mga pagsuway nga nagian nato nagkatigom jud in taon ta sa birthday ni mama mao ni nga dako kog pasalamat ninyong tanan og madong tag di ra kay kanira nga birthday ha mulabay og hinaot ko nga magkatapok ta malipayon gihapon og daghang salamat ninyong tanan og ilabi na sa igsuon ni papa og ilaban ni mama papa og ilabi na sa ato ang kinakusgang makagagahom sa ibabaw. Salamat ninyong tanan. Ako ko yung Ang sunod. Wapag wa matulisa. Kuha na sila. Ari na po sa kapatid. Atong sugatong si Gilar sa iyang pati ni iya. Ayan. Iya. Ngayon ako siya. Nagpasalamat po dako. Yan. Ako maghapon lang ang mga katuigan. Na sa tanang mga trahedya nga nilabas sa itong kinabuhi karang aniatan. Nakita gapon. Bisan pa sa atong kasuod sa ulan. Karon di ayaw. Kung kaayaw na dili dili magbuwag. Salamat sa Ginoo nga wa kasi isa. Karon nito pa. Naot ko nga. Dagan kang katuigan nga moabot. Ano lang man Anong karanagan ko sa itsa lang po. Ilan po? Ang sunod. Atong sugaton si Basilidis sa iyang hamubong. Hamubo na lang. Ito sa aday ha. Sa iyang greeting. Ambag pinaw pa. Salamat. Karon natin sugaton sa kinatugang palakpakan. Si ako! May istorya! Happy birthday. Manhinaot ko nga taga may panglawas sa Ginoo o dugang kataas nga kinabuhi. Tuto ba lang ko di lang abutan ng kapigatos. Kay taas ra nga inaunta sa imong mapagmahal sa imong mga anak nga makanunayon o mag-usog pa ta sa magtuig puhon o kabuhon pa mauna baka ko o kinsa simbak ko ganay na ay kanang happy birthday birthdays to come song luyo ba sige happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you stop kanang ato og lain nga masipa kayong pakpak atong sugaton sa masipang pakpak ang iyang kapita sa kinabuhi panikad no. Last na siya, last. Paglukbok sa asang ano yung inisirong pagtaga o sa aking isoon ako mga pagmagkon mayong kadlawon natantanan ayo ito natuto kayo pasalamat sa Ginoo tunod sa kadugang panahon sa aming anak na wak magkatundok kaloy ang gitintahan ng karang panahon na
ang tuas layo, naabot din mo. Pero, panindot lang yata sa kayo sa ngawa din eh. Daron na kami tumbon pag-ibot. Ako po, ay ako po pasalamat sa ahong kapikas, mabuhi, nga nakaabot pa siya karon ng diborong pizzaha. Nga insakto siya. Kirak lagi. Ahong di kainon, walang namutang makakarong butaga o naada ini Surprise ya. Kanya, muraman o wa ko kayo kasago sa istorya, ang ingon daghan salamat nga kuntanan kung mayong buntag karon panahon. Mayong early morning. Surya ang mga kapitas. Ah, guys, salamat kayo. Ako nagkinatusgang umaga. Ingna. Mr. Pandot. O kana kay mo. Ate Bernalyn sunod. Mayong Sino may buntag. hahawak Kalipay po ko sa birthday ng Biki nga. Nagtapukan nyo tanang mga insunan. Hindi, mag-ampok kita sa tanang higayon na. Ano bang mas kukuntong lawas nga maka-abot po ta sa sunod. Diya po nga. Birthday niya nga. Natay ka. Tapukan po ginag may. Amura po na. Oh, salamat. Ate Bernalyn sunod. Sa pa. Di pa, Nasir. At ako sa piluan ang atong bago umaabot puhon nga pulis. Ay. Diri na. Diri. Tao. Ako. Salamat sa tanan. Direct. Ay, manaman. Si Ate Bernalyn, wa pati. Takla na kaya panot kita na. Wa nay mo surya. Ikaw do. Oy, happy birthday ka no. Si Saido. Saido. Dito. Ah, sige, songwell. Ang ginali nga. Ay, namas. Takla na kaya panot. Happy birthday to you. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever Oras ka rin sana. Popcorn. Happy birthday to you. How young are you? Makeup.